Kaya magabuto layo ha. Laom. Naligo ng mga bata, guys. Don't shy. Ang nagkamera, nagkurog. Katawa. Ayan, mabaw naman diri ah. Mabaw ra. Oh. Ano na oh? Madlok eh.
ako ni dayon guys. Mahadlok ko. Mahadlok ko sa. Like. Ligo-ligo. Wala, Lego. Ate, slide, slide. Ah. Ala, nabasa ang cellphone. Ligo ta ninyo guys. Mga kauban guys, nasa luyo. Ah, mabuo naman. Oh, binipid yung mga bata eh. Mga bata, alam na, mamay. Ay, nagkakaroon ng cellphone, bantay ka. Wala na ka ng cellphone.